Mga high-profile drug inmates sa Cebu City Jail padayong gimonitor karon ang kalihukan na sa illegal nga drugas kinhuman masayri nga usa sa mga inmate sa maong nga bilangguan ang anaa nagpaluyo sa 6 ka kilong shabu nga nasakmit sa mga otoridad. Ani ang report. Miatubang sa media ang mga opisyal sa Cebu City Police Office, PDEA, Cebu City Jail ug PRO7. Kini aron hatagan og katin-awan ang kalabot sa isyu sa illegal nga drugas diin kasagaran nga nasakmit dagikan sa bilibid. Apil nini ang 6.1 kilos nga shabu nga nagkantidad og 41 milyones pesos dito sa barangay Inayuan, Cebu City, diin duha ang nadakpan. Sa nakuhang kasayuran sa CCPO, usa ka ginganlan og jawo nga anaa sa City Jail ang naasaluyon ini. Apan, matud sa Pangulo sa jail facility, dili drugas kung dili murder ang kaso sa maong inmate. Hinoon, wa niini ipadaplin ang posibilidad sa kalamigitan sa illegal nga drugas. With the unified effort of these 4 agencies, hopefully we will be able to address, if not mitigate or stop the transaction on illegal drugs coming from inside jail. It is my stand to say that I'm not denying nor confirming the involvement of our PDL, because I know for a fact, personally, I have some knowledge that indeed our PDL was involved before illegal drug transaction or disposal of illegal drugs outside by means of cellular phone. Samtang gibutyag sa jail official nga naay 30 ka mga high-profile inmates sa ilang pasilidad. Sa pakigalayon sa PNP ug PDEA, ilang gimonitor ang kalihukan sa mga inmates kay posibleng nagpadayon sa pag-operate pinaagi sa mga gawain ini. Gisugyot sa PDEA nga mag-umol og technical working group nga muman unya sa imontar nga signal jammer aron mapakgang ang komunikasyon sa mga inmates sa ilang kontak. Mipasalig hinuon si Mayor Edgardo Labilla nga mahatag ang City Hall og signal jammer. So we will coordinate with the ICT and of course with the NTC to explore the possibilities of the usefulness of the signal jammer. We will assist them. Tabangan na to. Kanang jammer, importante kay na. Para kahit kadaghanan magod karon sa mga nadakpan, i-trace na agi involvement. Not necessarily ang atong prison din but we can never tell. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.